اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Balasan Allah ko kaya pati aniyan si kung mga katero Allah. Balasan ano man po Allah ko kaya pamamakin gani oron. Giyanan sa Quran ay girabiat yan na lagi do first time ka akanag. Lagi do paganay nga akanag. Yan ni ka barakat o Quran. Giraabat yan na lagi do pagkagura o supuso ka. Girap miyagdam ka to puso ka na panalamat ka ko Allah. Girap manaya kapipikira ka na lagi duda akanag ka na makapanabuntamang ka. Yan na ni sabab yan ay mga ayat balasang anong Allah kung di niyo kapandaray noon. Igirap sebutan ka sumana niyan. Igirap pembatian ka na pelendag ang puso ka. Hirap man na di nga sebutan na lagi duda. Yang ay surat al-Fatiha minus na makasapulutan o gupito mabatya kung mansalungan. Itipik ang pinaka-minus. Ngayon dapat nakataon-tanong sumana niya. Agos saya niya. Ay pituro Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Girabat yan kasukuran ada ngapag-a'udzu billah. Ay pitruan na idza qara'tal Qur'an fasta'id billah. Girabat yan kasukuran na pag-a'udzu billah ka. Ada kun ni kakawaan ka ko Qur'an na batian ka nagumuro-guro ka sa iblis. Kami tangkad man sa Ginoo niyan. Akaw man ang masamal ka, isulod ka ko surga. Nananikal katangaw, nandidasyung din. Kau kono kailay ka na, kilak ka ba sapsuan yan. Nandid di ka pag-auto bilang ka, nakiyawa-tawa-tanan. Na di ka pag-auto bilang na matatatap din mo ba ka. Apagwas wasang kanya, nanda man ay kabuklar ka. Anda man ay ka torugar ka. Tura todeng ka, makapraraw tagang gabo ka. Napakaganap ka, napendaw pa'y giraguminap ka. Ang ngayon, nakagiyaw man ni Sir kita no, napiyak na mapaliugat na dapat na umang gawin ang pangabatya sa Quran. Yan na ni ipakapanapanalu timbangan no amal tanong mapya. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Ayat itu a'udhu billahi na matas. Libat ang no mga tao. Kasubuso mi aluiron sa Quran na iranon liyamba. Wait na so kapag a'udhu billahi nabi na matas. A'udhu billahi as-sami'i al-aliyi al-qadir minas syaitanir rajim.
matas. A'udzu billahil azim as-sami'il alim minasyaitonir rajim. Lagi nama ini alamak na a'udzu billah. Makna a'udzu na pengnikasa tabang ku Allah. Melindung ka ku Allah. Ngayon na kebinasaan kau setan o dikalindung si ku Allah. Ino panca doa Nabi sallallahu alaihi wasallam atigan Allahumma la takilni ila nafsi tarfata ain. Leo ya Allah na dio ngapabayai. Abaw nga sirigin sa Ginoo ko sa perkematabu. Lagi mi dak la mga jin a peminasa. Sa mga jin na dua baad. Muslim, kafir. Na sa Muslimon na panananggilaan niya no magpangaringasa. Na ino pampano usook. Kapiatiro niya na Muslim na baka paniwala o ba Muslim. Ino pampano usook kakapir. Nagyanan ni tabiat yan na panusok. Nagyan kami aga-auto bilaka na insyaAllah na di kaniyang kasukan. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Adungon ami siaga dano nabi dua kata mama. Aku kulara no isa sa pedian. Adi ni ante pelaka. Pemangum ini la'alamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid. Ibta tigian kadna sataga katiru. Au tiru anian bati anian na keda surarang itu. Yuta tigian so a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lagi na tigo malok sa ipo mamugo ka sa setan. Na benar bes. Lagi ay kira kararangitan ka na di ka bulungi nas kay duan niya. Kau mangakong kararangitan na 40 augat at kelubayan. Nangedam ka sa nervyos, nangedam ka sa sawan, nangedam ka sa ahay. Neno so nabi na miya kataluron makaloyan so mama na makipengusya to na ipagusya tiyan na di ka pagutok. Di ka kararangitan. Naikira ko nakagdam ka kararangitan na pakipagurad ka na pagabdas ka. Lagi surarangit na pungo setan. Naso setan na pungo apoy. Naso apoy na kapadengok ik. Naikira miya gabdas ka. Pakapalag iso setan. Kira kon mambu aya at nasosokan. Na yatik tuwa bulong yan na dua. Badumbasan nga ng mga fatiha. Kau pa makupaguran na tunda nga tasosokan kaan oran-oran. Kadito nga sujina ko makaduk pakapalag. Na pa makuda auran nakuha ka ngumiyak at tengah-tengah wais na pelililipan ka sirkya. Abad nga napapalag. Allahu Akbar. Nagyan na ni so a'udhu billahi minasyaitonir rajim na mala ifaidah. A'udhu billah melindung aku ku Allah. Minasyaiton sebab ku syaitan. Tunay mana syaitan? Tayo answer. Tunay mana syaitan? Tunay mana syaitan? So iblis na wataan na no dyan dati na pengungunutan. Naso kia tagui ko poso yan sa kapakasig. Kapatipu niya so Adam, nakia rangitan o Allah. Nakia betul sa iblis. Mana iblis nakia murka. Mawatang walimu o Allah. Nandun na ima na syaitan. Na syaitan na sumusupak ko suguan o Allah. Lang na sumusupak ko suguan o Allah, manusia anta kajin na syaitan. Nagyan na ni sa papay, kira abiyat ya kaso auzubillahi minasyaitonir rajim na di ka kebinasaan o darwa ka manusia agus o darwa ka ajin. Sari kadwala di kebinasaan. Nandiyan di ka peliw nga may pansara aing ako pa ito walay nga nabati ang aso. A'udzubillahil azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim minasyaitonir rajim. Bismillahi amantu billah yatasamtu billah tawakkaltu ala Allah la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Nadadan ama kabinasar ka darwa ka ajin aku darwa ka manusia. Insyaallah. Nawad na sunguan ka na makandud ka ko walay nga amapya Ginoo.
Nayas kita na mukaladano. Moray siya to, ti. Kau to ba? Nanay no kami ni Moray sa gaya ko na. Tobeti diga. Tuwa. Ba't yan ang parumana? Nanay no kapag isurati yung busa ng tuwa ko. Kita sa ustadza saya. A'udhu billahil azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim minas syaitanir rajim. Bismillahi amantu billah i'tasamtu billah tawakkaltu ala Allah la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyil azim. Lagi dumay tubo na mo na paliugat at kambatiyan ko. Kenapa ba paliugat? Ito kahit na dapat na mga maliw. Mga batiyan ko ito. Bata bila mo so pagda sa truck, ka maalak ka o baka ma-accident, batiyan ko ito lalay. Baka tayo na lumiw ka na napakabina sa miya balak ka, na ayaw po kiapatan, kaya siya farkawala, na biyatiya ka so inisugoy ng batiyan. Inisugo na biniyan. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Mana arajim na bima'na marjum. Mana marjum na pradiyam. Mana pradiyam na kiyamurka. Na paliugat kung uuman ni Isa atau po Adam. Abas naman nagkasusaytan at tiro ang arajim. Kiyamurka. Kagyaw daon misabak. Nada man nakalusar ka tano, da makapubunor ka tano, da makapriridu ay da mapamankaw na sabab ko saitan na pangadudusa sa kadusa. Kaysa ko matangkad sa Ginoo saitan na kiyamor ka. Ataw ko naraka kasyo pa kaya so Allah na dasujud ko Adam. Namiyang nili. Nayapiyang niya natin na Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun. Iyalah na diyo nga pasimbuno aka kanayawan ang saubang kita. Ana tigwala anna. Di ka pasimatay tamang sa bangkit. Nasaba pati nga sa mga dedegat. Na dia kan nembutakan sa mga manusia na dedag na kan sira na pamangaruman ng subobekir. Allahu Akbar. Itu darwa ka soseta. Na idna patut naman ka manag na tiro nga la'anahullah. Paymor ka ano Allah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Tayo di rupan mga memorise. Ay kau ba na di rumah memorise nakapait na beliau. Na bismillah man. Yang bismillah na at natin degas kanya ni number 1. Number 1 na ayat. Na may mamukap sembayangan na wajib mabatiaka. Nasa pag-imam na doa kaulo. Ipakatanong, di ipakatanong. Nema bagar na di ipakatanong. Sa Abu Hurairah na kaya pag-imaman ako tigano Nabi, gusto Abu Bakar, gusto Umar, gusto Osman, gusto Ali, na daira pakatanong gusto Bismillah. Na ano man namin tiro amin, nagkakana tigyan so Bismillah. Ayat nga mabagar, akawal na pambismillah. O di kang bismillah na kurang sa Fatiha ka. Ilaman, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaya ada man na 6, no? Ano may tago sa 6? 1, 2, 3, 4, 5, 7. Allahu Akbar. Nagyan na suratul Fatiha na adna mga ngaran yan. Bituan sa suratul Fatiha. Ayaman na Fatiha na gunsi. Nagyan alikat ka sa Quran na lagi dugyuti mini gunsi ikaw. Naya miaris. Kung kapatutundog-tundugo suratul Fatiha, Baqarah, Ali Imran, Nisa, Ma'idah, An'am, nayam miyarisun na so Allah. So Allah yung miyarisun.
Ang ilo, namay ko nga miya ka maso Jibril ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naturo niya na ya Muhammad nag-iya sura na siya ngay betad. Nag-iya ayat, nag-iya siya ngay ipapun. Kaso dun so Jibril mitero mo rasul kung mga sura agus sa mga nambro mga ayat. Nagyuti sa pagira aso imam na disembayang na ano ba ini na dapat na din yung kabaliktad sa kubiyan. Ikadua ang ngaran suratul Fatiha na suratul Shifa. Mana sifa na bulong. Miya kaysa na di patrol sa mga sahaba. Sapulo agud kliran. Namiya lang ang sulot to iran. Namiya kagdam sira hakaor. Nasumilot sira si isang otua baryo. Napamang ni sira hapagan na kami niyo na din namiya ganak sira. Nasunod so kaya pangalipo siran. Naguto ka anipay sudato. Ana dumiyag yung nalos yan. Namiya timod lang ang mga pamumulong. Nada, bado pa kilabaw. Tira na sa lugbaan niyo ang mga sahaba. Kau ba sikiran ni Saba, pagkada ang sakit at tiyo ka ni Payabisa. Siya lo ba iran, miya kau maswisaon, miya kau masiran langon, na liya kada niya sudatu, na ini putar yan sa suratul Fatiha, ay pagyup yan, na miya da susakit, na miya da supit. Allahu Akbar. Sobra pa sa antibiotic sa Fatiha. Ngayon kita kay pumulong no, nakakapti nga sumasakit na kumbatya nga na pagyupan ako. So pa sa mga pad na tutarira ko na pagkainom no, napagunod no sa sabad. Nanti ko na nga tada ito, pagkini yung sirahamagantos tema na kami. Namiyaling sirahamadina. Namiya ka masirang ko nabi, natira na isip tanong ko nabi. Kau ba tanong ba na imakatemok sa harap? Ngayon magatos tema na kami, gagibo kaya bati ako Fatiha. Ngayon ko napituro nabi natin na mayo derika, annal Fatihata Ruqya. Antay niya kapang dooror ka sa tawar putar sa suratul Fatiha. Babada niwa tiga na kami nga na natokin dia ko ni Ron. Nakarinaw to, kira na tumiyawar ka, piyutarangan niya na kapag pambagan ka. Asara di mamanto. Nasa kamamu amiya motor na kuha nga doon. Na di ka pamanto. Kaya hirap man amiya manto, kapag yung sa sukuba. So balik ka sa manok, so balik ka sa kambing, napkaantap ka, di ka makikino sa chin. Nagyan na kiranap ka sa kitrakan, nagyan na kuha kaya katawan. O di nagumagdam sa sawan. Kira ito turog na dito tagi na pagumsan. Lugi nga na nabad mo pagtiada di bukile doktor isaba. O di napi ang tunad na sakit. Na 3 times kapipita sumbang sualungan nakuha ka sa pito timan na raw na pag. Nakuha ka sa ator. Nasa sanga. Ngotor pito timan na raw na pag. Nakuha ka sa kalangan na natawi nga sa igakainom. Natago mo na ito siya sa araw na pag. Naputaran ka sa suratul Fatiha sa 7 times. Ikadua na Alif Lam Mim suratul Baqarah tamang ikalima kayat. Ulaika humul muflihuna 7 times. Sukman sumuri puri, sukman su ayatul kursi na 7 times. Mapasat manuto na sukman su kapos na suratul Baqarah ipagpun ka ko amana rasul tamago wansurna alal qawmil kafirin 7 times. Nasukman su qul ya ayyuhal kafirun 7 times na pagyo panahon. Sukman su qul huwallahu ahad 7 times na ipagyo po. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Mapasad sukman su qul a'udhu bi rabbin nas na pagyo panahon. Na mapasad na pakainom mga uso pasinti. Os kay pasinti nas kay inom mo.
Kapaya sekapasin tinaskan tinggal bakot. Napakamakainom ka o, napigoon ka, so lambaon. Dia ngapigo sa paday, parami alopiyo ka din. Namay ko kumbato nga na, o duda nga sa lawas ka nga ito amay lambaon. Namay mga dohor, amay ko lohor, na baguwa raon na pagka baguwa, baguwa pota. Namay mga sabihin sa isa, lagi dito. Nasalo nga muna, inshallah na kada susakit. Naubadi kada na tuta dogawi, naudi kada na telogoy, naudi kada pitogo inshallah miyadat. Kaya puriba na miya kalala ulama sa Madina. Madaglat siuling tira na doktor. Nagiti ini tawarianon, awang klik. Allahu Akbar. Asa ra tubo kan. Agian na putar nakatubo. Tubo-tubo tigo malos. Na miya swayo to. Ulalan niya o. Doon na magandam yan na lolotian na kuwan. Na ikatalo ang arano suratul Fatiha na suratul Salah. So dun so Allah may turun sa suratul Salah. Ay manasala na sambayan. Kay Peter una, Peter Allah na tiga nakasam to salata bayni wa bayna abdi. Biadak na tigyan sa Fatiha sa dua baad. Nasusabadun narakan, nasusabadun narakorit na. Amay ko nga pitero kaso alhamdulillahi rabbil alamin. Natiro mo Allah hamidani abdi. Piyo diyo ko o oray panang. May ko nga pitero kaso ar-Rahmanir Rahim. Natiro mo Allah majjadani abdi. Ini puro ako oray panang. O mga kaysa nga ayat na sembag nga Allah. Nagiti sabab ay kira di ka sembayang at matian ka sa Fatiha na di ka pakay o baka di pendeka ko number. Ano ni ka pa mga sa number na dekat? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Api di ka pakatanong? Dekat ka. Ar-Rahmanir Rahim. Dekat ka. Kapun ka sarap-sarap at tama sa walang dolin. May kumapasad ka na, sasaka nga, baka pakasaka piya-piya. Biada ka na tigwala sa Fatiha, kung pagultan ka na gusto pagultan ulit na. Ikadua, sa doon sa tawa sumbayang adinian mabatya sa Fatiha na da asambayan niya. Datari man susambayan niya. Niya kaysa na siya gada no nabi sa mga sahaba niya na pamagistorya. Aw nabi sallallahu alaihi wasallam na la'allakum taqra'una ba'dal imam. Benda kanu tinggi pembetia meko pesekum suimam. La taf'aluna dikadu pesekum. Meko pembetia suimam sasako. Pemamakin ganiu di. Kaida quri al-Qur'an fastami'u lahu. Gira pembetia Al-Qur'an pemamakin ganiu. Illa bi Fatihatil kitab. Ayaku dika pakayo banyo lepas adini mabatia na Fatihah. Wa innahu man lam yaqra' bi Fatihatil kitab la salata lahu atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sadun sa tawa dinian mabatia sa Fatihah nada tarima sa sambayang. Naiki dia na may koy pakatanong sa sambayang at pagunod ka po imam na may pamatian niya sa Fatihah naranap ka di pamamakin ka lang. Na mapasadas ka niya na sakom nabatian ang gaga sa Fatihah. Nama batia ka na dapan roko napamakin nga gamang sisya ko. Nahirap mana so sabayang na di ipakatanog lagi do lohor. So asar. Na batias ka niya Fatiha. Kenapa nga pakadig na batia ka mo sa Fatiha. Ayaw po aga igira ada nga mabatia sa Fatiha na tiarima so sabayang ka na igira di ka katawan sa hukuman yan. Gira kaya lipatan ka, igira da nga raota. Amaga ni ka sakap si Imam na Romeo, kung da nga mapasad. Napiya da nga mabatiya sa Fatiha, natiya rin sa sambayan. O makaliwa sa taluanan, ada nga mabatiya sa Fatiha, nada abala sa sambayan. Yan na ni kadua sabab, akiaptuan sa Fatiha sa suratul Salah. Na iman to na pemakna tanun sa Fatiha. Padun sa Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Yang abba saya na dia ba Yaman bismillah. Nagyan na naba na tigiran na lil isti'an. Pengnika sa tabang ko Allah. Lango na pangalbukan ka na bismillah ka. Pasurat ka bismillah, kang ka bismillah, maginom ka bismillah, malalakaw ka bismillah. Kang ka bismillah. Lango agalbag ka. Epitiro nabi na tiyan na kulo amri di bali la yubda bil basmala fa huwa aqta. Lango na aden barapan tagagalbag anak kakaw na guna galbag na udika bismillah na da barakaw. Na uda barakaw na di nga punguna. Kapay na berkat makapinasa. Ito isa pa palang sunat binalang wapungal bukan yan natin bismillah. Nagyan na naba na lilistiana. Ya Allah, napang niya ko sa tabang nga panagipon ako kung ingaran ka. Ito ba? Kaya man ang pakasalanan na ism. Kaya man na ism na ngaran. Nasabab sa siyuldan ba, ay istiana na niya doon sa Hamzah na yatagwan sabab. Bismillahirrahmanirrahim. Panagipon ako kung ngaran ng Allah. Ama saling gagaw sa dunia, makalimuon sa akhirat. Eman ar-Rahman, ar-Rahim, na so rahma ay nadno Allah. Na dua. Paganairo na sifatu Allah. So rahma. Eman ar-Rahman na gagaw. Sifatullah. Niya kaysa na dun. Apa mag-istorya ang mga nguda. Kaya ko napakaisiran, anto na ipinaka sa malaas, swerte tano sa kiadnar katano sa dunia. Namango na isa na tingnan na kagya, ad na akal tano, ad na lima tano, ad na mata tano. Nasa kung sa pinakamay tukiran na kumurisa. Penggura ok, nakiyat na ka mo ng otomata. Sa natin yan ay ansrakan na pinakamala aswerte tano nakagiyaso Allah'y Tuhan tano. Sampur na sukalaya ni gagaw. Di ba tigyan suda to na hiraan niya kasilakaw na bilago nga niyan, kalabuso nga niyan, buno nga niyan. Neso tigyan suwala na madakla di ronda daw. Madaklap supakon. Tau mata likod ko agaman yan. Au ba di so Allah miyagupar. So Allah biyangadan. Naupama ko di mala igagaw so Allah. Adi maka nanapia. Namia tita no niya lumpia mo. Sabab patigan sa mala igagaw. Kasipatian so rahmah. Kater ko Allah na wasi'at rahmati kulla say. Lango na ina din Allah na mas malak so gagaw Allah. Wasi'at rahmati ghadabi. Higirati na pagkararangitan na kwating Allah. Nakagya mablang so gagawa ka na di so rarangita kan. Napakabaloy ang pinapin Allah so rarangit yan. Napkisampi so gagawa niya. Kanya kaysa naaabanan. Tutulungan o rasul ang esa kataw babe niya dakap. Miyak kayaw-yaw sumasa. Nada electric pan. Da asamber. Naabanan niyan, so tayo naman ito. Napanrapan niya sa ating pangarkan niya, panggagsan niya. Tikulo na biko mara, mga di nga ibabay, karo niya lumuis. Ngayawata yan. Ati ko mara di, maluy sa nasara di maluy sa otena. Ya, lagi na so Allah. Sobra pa so gagaw o Allah, kung mga urip niya na di so gagaw o ina, kuwate naman ito. Di man kerawan lumuy so Allah kung narakas ulit niya. O di bukag yes kanya na miya dosa na o di taka naraka awala na di ba kapag ginuntola. Nakita ko Allah sa ginawa niyan ang mapakan naraka yan so dat taubat. Nagiramit taubat na kababaya-baya so Allah. Kami tangka na din niyang kasiksa sa orip niya na kababaya niya. Allahu Akbar. Ay kadua na
Aden aina denu Allah amagatus timan arahmah. Naso sa timanon, sa timamu, nabiutawanan yang sa dunia. Napi titidawaan, napi mubunuan, napi magagaw, mga manusia, mga kafir, mga binatang, na taman sa tama na didingkil nga nasa sa timang penanan, 100, nagyanan so Rahman. Eman na Rahman na malay gagaw ko apya. Langon na inad niya siya sa dunia. Gagaw niya sa dunia. Nasulamba una siyaw, pulo ako siyaw. Naipagitad wallah si sa surga ko lama pakasoldun. Nagyan ang surahim. Aw da maumpas sa timan. Naipaso siyaw, pulo ako siyaw. Ay pagumanong paso sifat wallah arahman. Sifat wallah arahma. Narahimanan au dikaw pangani nakerang tangannya. Sa adin sa tao adi pendua nakerang tangan wallah. Ay kitos ka sa kerang tangan wallah na gira dika mababay dua. Nadararang itian kana tobat ka. Kaino idararang ito wallah may babay adil mapapakas na dilayan na pangni ko wallah. Nagira may sumbayang yung kami tahajud na mati tidak din yung kanduran. Na-answer ini ko na. Ino tagi po di nga kapag ni napkarang itangawal. Wala na isabak. Tama ka answeron. Pero may wantano sa mineral. Pero may nga sa cellphone ka. Yan ang baik ko ba yung amorita pagan sarap yaribat. Masya Allah, balasang awal hamapya. Nah, ini singeran hamapya. Nanti pag-answeron. Nah, kagi ay answer yan, kira ko na di ka pendua, na pakai sisipat ka di ka kinang laso Allah. Nah, ipikarangit yan. Kalau di ka kinang laso Allah, may tikad miyada. Kinanglan ka so, andua ka. Yanan, Bismillahirrahmanirrahim. Para di ka turudun na hafid na Salman. Ya Rabbus. Para di ka turudun na pugiris sa ngonsokuan. Kata sir-sir. Kita yang iba guru na, bangaraks na Fatihah na. Lama mengiba guru. Ini surat ya tumam. Kautob na sa bala. Kata. Maganda yung kawingan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamd. Yang ada na al, na yang ngaran yan sana istighraq. Istighraq. Na iso ka to so hamd. So na ini. Itapo kat man eh. Ini so ka to so hamd. Nagyan mo to al o sa al na istighraq. Ay manaham na bantugan. Nasukini subato no al na lang na bantugan. Malamay ito. Andang bago bantugan na bantugan Allah. Dade na bantugan o salakaw. Kalang na bantugan na panay bantugan Allah. Giti mana alhamd. Nakuha nga so al kay bualamban kau na hamd. Lagi dudi mamagungang na hamdan lillah. Yan alhamdulillah. Na period. Lang na bantugan na subuso Allah kirkon. Yan na kenapa period. Pudi na ka Allah na pudi na ka sa lakaw. Lagi mamu ahmadullah. Pudi na ka Allah. Na kapag pudi na ka sa lakaw. Na kapag so grammar pero wrong. Sa tauhid. Gibu ikapakai kagya period dan nabantugan. Inon tabo nabantugan ng Allah. Bara bantog so Allah.
Naib nakaturo Nabi na kullu amrin dhi balin la yubda'u bilhamdulillah fahuwa aqta. Basta kung nadi nga mabatya so alhamdulillah ko galbag ka na dabara ka niya. Pada manaw alhamdulillah na syukur. Pengin syukur ako ko Allah. Miya ka naw ka alhamdulillah. Miya ka pasad ka kuman alhamdulillah. Kaya so kayang alhamdulillah. Mimbota so watak alhamdulillah. Nasa ko nun sa tao. Umani maparoli niya na limo. Naturo niya so alhamdulillah. Naipimbalay wala sa turugan ko surga amala di dunia. Ay ngaran niya na Baitul Hamd. Naikira ayam ya paroli nga na mapya. Naipteron ka na alhamdulillahi bini'amatihi tatimmus salihat. Naikira amin talumbar ka na sudingap kababayan. Natik alhamdulillahi ala kulli hal. Lang nagalbog tanong alhamdulillah. Man alhamdulillah pengisyukur ako po Allah. Syukur. Bad ng bida alhamdulillah gusto asyukru lillah. Na so asyukru lillah na katago po puso ka. Maptero dila ka, mapagalbo ko ang gauta ka. Barat na i-approve nga komposisyon ng pag-applyan ka. Miya ka panalaman so puso ka. Na miya tero dila ka, so panalaman tamo so alhamdulillah, na may kenduri ka. Nagiti syukur. Ugi po ketero ang ako alhamdulillah, nagiti hamd. Giti hamd. Alhamdulillah. Pudi ako pangisyukur. Lillahi ku Allah. Lillahi Rabbil Alamin. Kenapa mana Allah? Ya kelasan tanoden. Kenapa mana Allah? Isa-isa. Apa ribat? Sorry. Antara mana Allah? Allah namala. Ayah mana niya so Allah na simba. Ito mana niya. Ino pingaran wala so Allah kagya ni katiro ang ano miya tanggap sa ginong apagisimba. Ayah petiro Allah na makhalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Dahil nasaba pa iniyad na kung mga jin ako sa mga tao inandabo na pagisimba ko kira. Nagiti sa baba ay ngaran niya na Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ito na yung mana Arab. Kaya kelasan tanopan. Kung kaya tafsirat tanong ko suratul Nas, ako sa suratul Falaq. Qul a'udhu bi Rabbin Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas. Qul a'udhu bi Rabbil Falaq. Ito na yung mana Arab. Namti mana makna Arab. Baka nod na eh. Gina ni sabab pagira apun dua kana di ya Rabbana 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 tanong pagusan na Rabb kagin na maana niya. Namte mana maana niya. Yang na Rabb. Kau tu sumiya ka answer. Miyangadun pameriski panguyag pangimatay tetandingan komo kontrol. Khaliqun, Raziqun, Yuhyi, Yumit, Mudabbir, Malik. Peratima? 6 timan. Dahil na pagkagagat abasa sa dunia abanian i-translate so rap sa timan na world. Da, apiesa. Lagi po so Meranaw, Maguindanao, Niranon, Tausug. English, Malayo, France, di lang kagagatong translate sa basa isam. Nagyagyangan na Arab na madakla maana niya. Mandidikan ka nga ko Arab na ayam yang ato. Aya pagepar. Ayam yang uyang. Aya pengimatay. Aya tetandingan ko na langit tagusulo pa makauran kapakauran niya. Malik na aya ko mo kontrol. Ada to. Ulang ada to.
Nah, ada dikata doa masa Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pudina kesualap simbaan ami yang ada apa merizki, apa nguyag, apa ngimatay, at tandingan na ko mo kontrol, ko alami. So na yung mga di mana alami, mga kaadun. Allahu Akbar. Mga kaadun. Ialamin na plural. May singular yan na alam. Na alamul is, alamul jin, alamul hayawanat, alamul tuyur, alamul asmak, alamul nabat. Lango na salakaw ko Allah na alam. Alam mo mga manusia, alam mo mga jin, alam mo mga binatang, mga papanok, mga asda, mga otan, mga kayo, mga palaw, mga oran. Lango na salakaw ko Allah na alam. Nayami nga dunong, ayam pagparon, ayam yuyagon, ayam magimateron, ayam tatandinganon, ayam ko mo kontrolon, naso, Allah at simbaan, Arabul Alamin. Na may pasad tanoron so isaw, duwad na may pasad tanor. May pasad tanor po Rahmanur Rahim, kagya may pasad tanor to. Nasaya tanor, tugalin. Hindi, chopan dili. Nalinta makawin dun. Amen. Ada lakay. Malombat kal. Nah, kowe mangibulog kun. Delete na. Ano ilan yung busangan na to metindig. Sokrat. Yan na malik na dua ka batiyaw na pala korek. Lagi bumat yang asa Maliki yaumiddin antaka Maliki yaumiddin palain ko rin ubana kenag baca sa Quran akin wani anu soalip na di nga segda ka korek nap mano taguan ni anu namas mapia Maliki yaumiddin Maliki yaumiddin. Ito na isabab sa ayamap yan, nanudun sa alip. Sa makansron. Ang lagi, pulang na malik ako malik na dato. Na ako na ino to Quran. Pero bakit sa Quran? Kakura mo sa paday nga di kitur ka na da alipo. Kasi sa mga sekretaro sa'yo na ana alipo. Kasi ta si aya ini print sa Quran tano ab kekuatan tano na si ini print sa Fahad printer sa Madinah. Nasira ni di rumbeut sa dunia. Nagito nga mo ilom yang kap na adna alipo. Wen nasi sa Pakistan ada alipo. Masya Allah. Na ino to ba ayato mo sumalik adi sumalik. Nama kansron, permiun yang soal lainnya. Pakansron akan dong. Apakah pamilya ka bukan sapat gatos aku telo gatos anay kuan ka. O di nga kuha sapat gatos anay ngaran ka. Kami-amihan. Kadang ako asumala nga ginawa sumaito. Nabaga kuha na nga na Quran, nabatian ka, no man sa ating mga nabatang natin. 10. Yan na 10. Na 30, yan kaya 40. Mau nasa sapuluh hasanat. Nah ini sapuluh, ini sa timana hasanat, adno rasa mas mapia di dunia. Kamay kumaka
amay kumatimbang, so amal ka, ay sa hasanat, ada niyan, kaya unaw, ipakasurga ka, kaya pakapanadiyan. Nakisulan ka ko surga. Nauda mi umalo, nasa tiya mo hasanat, naman lagi dada, nasi katagus kita ko sa Araf. Di ka kelupu neraka, na di ka mampangasulat ko surga. Kam lagi cuka penadu timbangan umar tak usuh, mafia. Nah, apa itu sebab pagano buka. Suina ka soma ka pelawi yang iram biyo masati mana hasanat di kairam buka. Nah, ino kailangan ni girap mati ka sa Quran pagkapon na timbangan umar kamu. Ayama na malik na dato. Na soalan na dato sa dunia, na dato pa sa akhirat. Soalan na dato kugaw iadin. Giadina na ayama na niya nakatano na agama. Ugaid na ayama na niya sa na yaumul hisab, yaumul fasl, yaumul qiyamah, yaumul mizan, yaumul fasl. Gawi apa petutalan so lama mianggal beka, apakah bida apakah pembelagan so kafir ragu so muslim, apakah tindeka salimagatos ragun timbang so amalka. Nagyan so yaumul qiyamah bangkit. Pengukum so Allah, Rabbul Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Dato kugaw ia bangkit. Pengukum so Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya iyyaka nasakabu. Sakabu ya Allah. Dan na pedekah. Simba nami. So kasembayang, kapuasa, kapnay haji, kapamagana sa panganangkan, kapamagay sa tamu, naparar ka ya Allah. Wa iyyaka nasta'in. Nasa kapo ipang niya nami sa tabang. Giyaso tabang adi kagaga manusia. Nadi ka pa kayo bangapang niya asala ka ko Allah. Ayaw ka pa kayo pangin ka at tabang. Naso tabang akagaga manusia. Awi di ngarak naya, batugan ngarak naya, suratan ngarak naya. Nakagaga manusia. Ugay na so tabang adi kagaw manusia na pangin ka kusala ka ko Allah haram. Apa nakot? Bagi ang sawata, pakada nga susakitakan, bulong yaw ka, pakikababaya yung ako karomakan, pakikagwadin karakan. Langon na nadingal pa kano mga jin, ang mga sehar, aso di ginawain na miya kakagwadan. So, kagwad yan, nakiababayaan yan. Apa nga tao? Miyang niro sa wata. So miyong siya nga to, na miyong tol kong umaputi ator, na inumin bota karon sa bag. Langon no to, da pagkagagaw ni Ruar ko Allah. Naupang niyan ka. Kusala ka ko Allah, na miya ka pa na to ka. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina. Turu'a kaming kaya Allah. Turuan. Ay kapa aya kumakapat ko turuan na subuso Allah. Ay po sangan tanong na balang. Ay po sangan tanong na kapang dao, kapang usiat. Ay po sangan tanong na kangguna nao. Na suka keturu manusia na su Allah. Na pendua tanong, ya Allah turu ang aswatakan, turu ang asukarumakan. Oba tika kapasang ka, kaya pakasumbeng yan di. Gila ko na nadip sumenga, lulot ka na pa na mata maringay, mapakasumenga sa sul, 40 gaw edid makalpas. Kaasara masaksis, so 40 gaw edid makasaksis, nagkalayam sa puso yan edid melepas. Insyaallah. Leya mo Allah. Nagyan na di malapalpas, di kinamaisan, naya ko na lagi dia na di sumbeng. Kaya ka mawala na di pelepasan. Na iya bialo niya na agama niya na pelepasan. So di sembahyang nak kenapa muslim? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina turu akamingka.
as-siratal mustaqim. Kapag ibleris na ano ang may pasado nun. Kung saya may pasad. Yan na naturoan, nalalayan kapag niya ko Allah, ihdina. Gina di ka sumayang na, dahil na rakaat kinunta nagkabatiya ka. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ihdina siratal. Na 10 agupito ka rakaat so paliugan. 2 ka rakaat so subuh, 4 ka rakaat so lohor, 4 ka rakaat so asar, 3 ka rakaat so maghrib, 4 ka rakaat so isya. Tira langon? 70. Na umanira ka ito nagkabatya ka so hindi na turo kami ka. Nanako na anto ka niyon. At matuturo ka duman. Kag baka sumayo hindi ka matatago ko turuan. Nino nga pa na ipang niya turuan ko ya Allah. Agyo to na matataw ka ko turuan. Abara sambela. Na ko na maana niya na tatapa ko. Na umaning ka so para tiyak. Uman ka turun so ihdina na ya Allah natatapang ka so para tiyakan. Ya Allah na umaning ka so para tiyakan. Kabadi mada kalaiman to na miya kalala isimba patatahajud. Namapita na mala ibukro. Badi mada kala mala isimba na si miya poso muriang o kakakapir. Yang to sa kato mama miya panutul tanong. Apag ubang miya ka 20 ragun. Nagunian may lengay Kristiyana pemlilay na siyuan niya pengarumaos ka tiyan na di Kristiyana ko Muslim ka natigin na ayaw mo problema na so agama na iponi man to may Kristiyana ko pisimbi yan so agama niyan sa kaya babay na isabuon sa ngayapat so pansumana niya na hisi na Jesus mana Jesus na lantay. Miyangokom saya so Allah. Ngaya maka sisiso naraka 4 kapito ka darak. Ngaya saya sa surga 7 ka daraja. Na makapasad mangokom so Allah na saya so pariti unabi na maginom tanong. Na tawagin nyo mga munapik na kipuno-puno saya. Tawagin nyo mga Yahudi na kulog saya. Tawagin sa mga Kristiyan, kaulog siya. Tawagin sa mga Buddha, kaulog siya. Pasimba sa sapi, pasimba sa nonok, pasimba sa bitoon, pasimba sa malaikat, na yedap na tago yan sa mana, ang ikapito. Yan na. Naon, nari mo na kabutor sa ating tay. Amay ito adisubuk. Amagarang adisukampilan. Amalibutang amalindig. Na 7 gatos ragun akatipla lagun. Allahu Akbar. Na po si natama saya na Somaria. Na Somaria kana susahadatay. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na magatos ragun ito. Na mlalagkap man na ayat man ay Somaria kana sambayang na magatos ragun. Melalagkap man ay sumaryar ka na diakat na magatos ragon. Melalagkap man ay sumaryar ka na puasa na magatos ragon. Melalagkap man ay sumaryar ka na kapnay haji. Wana tamo kada akademia daka. Melalagkap man ay sumaryar ka inumipigo ka koreano kaya junub ka. Magatos ragon man ay sumaryar ka na makabnar. Kabnar ka o awa, kabnar ka o inaka, swama ka, swata ka, siringan ka. 7 gatos ragon na plalag ka. Na umang ka maulog na sa loob mga malaikat na ibatog kay ranoma. Ang magarang adiso kabilan, may ito adisubok, malibutang, malindag, pasupo nga, pasungit nga. Na ako nambabala sa titayanan na 2. So inisari ka, mga sobre, mga perak,
Naudangar ka kung misari ka, bangad inoyon, na Diyos lang niya nakulog ka sa. Na ikadua, pagalangar ka, nalulot ka, bangsa nga, bapa ka, pagaringa, inirinido ka, initula ka, danga ka padi. Na pangurong-urong nga ngairan, Diyos lang ngairan, kulog ka. Allahu Akbar. Na ko nakatago ang mga barasambayang, mga baradus ada tobat na si. Nasa kung kipuno so manimaw logon kung mga umato nabi. Nagyaya na dad na tsan sayaw ba makasurga. Dad na. Iya ibu. Amay kung makasunod lang kung surga ko surga. Napipiraga to sa lagon. Nasapaatan. Namintugalin siran si sa bababa surga. Allahu Akbar. Ada mo na ikapakawa o kitiyasa nasa prakpata na nududin. Ada mana kilat-kilat na rodin. Ada mana lagi do sabr. Ada mana lagi do sisir bisa magana service. Pati mana pengnitano ko alaro tano mapo. Allahumma ja'alni mimman ya'buruna siratal mustaqim tarfatay. Ya Allah, napadaw nga ko mga tao pagkaripag ko siratal mustaqim sa saprak mata. Ay po saya natama ro na saprak mata. Aw di karo kapet ka kena bakila-kila takap terima nga ko benar. Kadang na di mamimikiran. Nasi kapet ko lagi do asa gembetan na sambal. Aw di karo pen mapet nasi ko lagi do si service. Aw di karo pen mapet nasi kapet sang epat. Pelalakaw na pagkata na ini. Penilakad. Pelalagui. Iplalakaw niya na wita niya. Iplalakaw niya na rarbiyan. Napapangaulog, napalid, napalik. Na yan timing isa ko nabi. Ito na idirong kakyo pakalaw siya. Napakapenditan siya na wala hapotaw. Napalambas bersama itu. Napangakakaradalau siran. Napapakaw masiran saya dan ngami ulog siran. Nakapta na mga malaikat muna-muna niran. Iba itong siraman. Tamang sa disiran na kauma. Ko checkpoint na kulog siran. Udah ka maulog ko syahadatay, nasi ko salah, nasi ko kuwan, azaka, nasi ko siyam, nasi ko hajj. Now na may mga ro, ako mga ro so kaya tanan ka sa lima, miya patay nga kaya takiwan ka. Natiro niya ko na, ya Allah, ani ko ron siya baron. Paki ba yan dingo? Natiro na bukan ka sa puasa ka, bukan ka sa diakat ka, bukan sa, nami ko nga dadun. Tiga na yan, tayo bukan ko ron hudusa ka. Ni bugay miolog ka. Tumaro ka miolog, di saro ka miolog. Daka makalalang. Ito mialala ka. Namay ko nga sulama miya ka survive. Na mati-mo sira sa kantara. Na sumiya ka kadut na pagi kadut. Sumiya ka debak pagi debak. Pasisa upad. Namay ko dead na sikat no manis sa kapadian. Na madadun so si igarukuri it ko manisa. Na makang giginawai, nalakaan sa surga, makasurga tanulam. Amin. Yan ang ihdina siratal mustaqim. Turo kaming kakolala na mustaqim. Nasa kondem, sa kapya, akin ipagin taon ka, ko sirat, maknawi, asu Islam, agus iman, Quran, aku hadis, nagiti kalbud ang kapawakit ka ko sirat ahisi hamay to ali subok. Hirap na bangad pamimili so Islam kasabo sa makaayon ng ubay ang ginawa na di nga pa ipulalan so makasusok ang ubay ang ginawa maulog ka doon di ka mga ripang nasa doon sa di makabetes di mga timbaw ko surga na maulog ko naraka. Allahu Akbar. Namatagpuan na nini tulad tan wahisi. Kaamay ko makaumatan sana tika miya kalalab sa bidya na gusto kaya kila siya miro. Natapsir sa malaba. Amatagi ang buwan ng kuwan o saya. Ngayon na nanikasandigan ka. Ay miya kawatawatan. Amay ko adi subok. Amagara adi sukapila. Nadap na padaka. Namalibutang to. Naad na iya sindo niya na lagi dulan. Na ayaw budi makanguna. Nadama na lagi kuno bito. Nadama na lagi do alayta no normal. Nadama na alayta na lagi bukano. Agi ang to lagi dukano ko nagito so
YouTube itama na miyanggal bukyan na mapya. Nagito po ipangidador, talagi dumar gisaura. Nagirap na malakay simba, na lalakaw kasama piya. Nakailang ako sirat na miyak kauladulad. Nagirap marata kayamal, nakailang ako na miyak kay ito kamay ito adi supo. Kunin tanong ko Allah makaripag tanong lang. Ihdinas siratal mustaqim. Ay mana mustaqim na betul. Siratal ladina an'amta alaihim. Agyanan sulalan o mga tao ay nikalimu ka. Na yung mga tao ay nikalimu Allah napat. Na ilayang ka ondo ka umpad. Mga nabi. Nada nabi rakatano. Miyang asasahid. Da miyang sahid rakatano. Mga siddiqin. Mana siddiqin na basta man kiyan so benar na penggaksan niya. Pagkuhan niya. Di niya ninggulala. Naya uluan ng mga siddiqin na so Abu Bakar. Hindi kan ganyan ko benar na inigulala niya. Naman kiyan so ribat na piyalagu yan. Tapi tiro nabi ada na tao aming itulo na kuno sa Islam ada din barampang pamikiran yan. Kaday ni kadna giya siya sa Islam inunta mo na so Abu Bakar. Kadna mga tao pamimikiran doon. Basta man naman nagkasok na di kan pemikir. Ngel bukan lagi. Bayi ni na bayad dia nanda. Ayat katelo na salihin, mga bara sambayang, bara puasa, bara tahajud, mga lilimu, mga lay gagaw na uman madusa na tuban. Na santa no kepeling sa Allah. Yan ang so Petero ala kay sa ayat, alladina an'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina was-syuhada was-salihin ulaika rafiqa. Yan ni may pagpadaon nabi, may pagubayon nabi. Yan na mga syuhada. Ay Petero nabi naman sa'ala Allah syahadata khalisan min qalbihi ballagahu Allah manazila syuhada wa in mata ala firasihi. Sadin sa tao apang niniyan ko Allah ama syahid ikhlas ko puso yan na ibagayron Allah subala sa mga sasahid api inipatay niya na sakit. Agyan nga namin sahid na andan ni kasugat yan nalagin bu keduta kiyag daman yang ukapatay. Napatay na miya kasakit, nakakagdaman niya yung nakaduto. Napaka penditaran so niyawan niya sa papa ko surga gado. Na indulog si ko surga. Na tama sa bangkit na pagperno Allah. Nauriyan niya na adman na damatay sa pairing lain. Ugaid na piyang niya na masahid na imbirun wala subala susahid. Nair ko no mga babay, nagyangot aming bota, abara sambayang, di kalpasan sa wakto, nakagiyang bota na dama survive na miyatay. Na dili sunod to surga, insyaAllah. InsyaAllah. Ada man na sa mga mama kaya dasangan, may atutong, may legal, mama babay, may sumya kita tiyan yan, bad miyatay, na imbirun wala subala susahid. Kaya linguan, siya limutan, ini bunuh so tamok yan, ini bunuh so kadato yan, naskan yan natin 5 waktu, na ayah balas yan, nagbalas sumiya sahid. Ugay na karigo, na kasambayangan, na kakapan. Na sumiyatay sa pairing lain, na di nga ilangan ng bangariguan, bangakapan na. April pang kapo, Koreano sambayang, na miyakuan yan din subalas, apo Allah. Nagyan nga namin sahid, na may ko pangukum sa Allah, na may pagpaigo yan sa rugo yan. Nagyutod ni dalil sa sulit ka mo surga. Allahu Akbar. Yan mo babayan na namin bota da mga survive, na may pagpaigo yan sa rugo yan, na may titalon yan sa atayan, agusto pagariwatayan, na may pamuripis sa rugo, na taro no Allah sulit ka no surga. Na di ka pa asul dirano, na may kataid siran, na may lopyo siran, na si isiran ko may ka puro-puro pangat. Gira ko ang tingay, may wita ka buwata. Ika tunaw to.
Takin nobus ka mapiadis ka. Asara para sambil. Gip man ang atua. Da mga sorbay ba mimbota, dipsumbaya. Na nasiksa yan ito. Ito di kaya more kayo. Dipsumbaya. Ihdina siratal mustaqim. Di dalam sa iflaka ya. Siratal ladina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim. Na dia nga turo ay Allah ko lala ng mga Yahudi kaya rarakitan ka. Ay mana maghdubu alaihim na mga Yahudi. Kaya rarakitan sila ng Allah. Saya sabab kaya rarangiti kira ng Allah. Nakataw nila sa benar na di ranggal baka. Walang galing na dia nga pa kita ko lala ng mga dadadad. Agyan na mga Kristiyan. Asinibayran sa Allah na dahil mo Iran, mga ignoranti, dapat magadad sa ilmo na may sinibayran sa Allah na ay sinibayran na suko sa wataya. Akala ba niyang pura wata? Agyan na ni sabab na hadis. Aya ko napakabinasa ko. Mga umato nabi na matauwa baradusa barasimba da sabutya. Kaso mga Yahudi na mga ala ilmo na mga baradusa nataw ko naraka. So mga Kristiyan na mga barasimba na dahil mo iran na mga tao ko naraka. Nasa din mambu sapad sa mga umatay. Makaswa sa ilmo na baradusa nataw ko naraka. Sadal sa malaisimba na daa sa butiyang o hukuman na di pagpanganad sa ilmo kasi ari ganyan naging noon yan nataw ko naraka. Yan na ni mga usayan yan bala-bala sa tanong Allah sa madaklamapya na inukag yan ay sa kasura na namalaman buwan na may kumagan sa Ramadan February nagapakaiman na madentano sa istikbal Ramadan. Mga pipya paduna ngaya basura. Para kuya tanong kamrap kap Ramadan nang uso mga hukuman yan. Kapayas ka nun niploba sa kapakadak liunan. Sungwa na miskan insyaAllah. Naiko February. Asubod oras yung February. Ikatlo Sabto ko February. Gitu, nagkapakaibad na iliw ni kaya may ito siyaw. Sigano ba siya kay lider agad? Bala-bala sa ano Allah hamapya, pakaisip man na sambi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada ko nagtilaw hadiah. Gaya na dia ko turu antay magasat. Sekarang ituru antay miyaw na mayaw sa lima. Bakay sa nga pagay niya antay ko na mayaw sa lima. Kaya pakay sa anto na ided pagunaan bulong sa sakit, bayaw sa lima. Taituro iyo. Sakay turo? Sakay miyaw na? Sige. Patiha. Atay man umay. Ianso suratul Fatiha. MasyaAllah. Batian kamu na ituwar kaun sa suratul Fatiha. Kati ko sa pamagayan Itihad? Akna bagyan na? Agyan na? Akauto ko nao. Masya Allah. Sa nao lang. Lopang sa likod din. Nasa mga pianta din, mato akang udan din. Aya pa kaisa na alika sa sati mampu ang maana ko mga maanaw rab. Layak nabasakan ituro sa ituro Iran. Entah ituro.
Ngetero ako na likod. Handa. Nah, saya kamiyaw na, wasi miyaw na. Oh. Nah, teruang asadun. Miyangadun, Momtaz, Permyo. Miyakorek. Ada sa Permyo niyan. Aya po, apakah sa lastaya na sulokas. Di rumpat sudah tapkiya. Baka ba yung sa lima kakasi patanga. Aya pa kaisa na anto na ang tuaraon sususaan ipumulong. Wala! Di rumpat sudah tapkiya. Kataya na nanarao kalau nababasal Permeo Masya Allah. Nah, gitu Bu, antap mana ipakaisir kanu. Nasek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Estado pakai na so kita kan dua kagi ini suguso so di pendua sama dah kali nadi kebebayan Allah. Siko sambayang mga faradu na api ibarat sukelem ta sikugunya praktista na ditani makan dua mapasad ta selam. Oy mapasad suka panasbih na mian gang sa bubuguna bid'ah. Oy irahwan na dito escape na pakadua tapan kagi lagi do kabubuyatan no to ko ka-express ta ko pamangninta ko Allah o paano taon na pamangni. Oy